Dagke bujag na ah. Dagke oy. Love you. Salamat ka Jote. Thank you. Ano sila guys? Okay. Okay, naglansang. Ano guys, magpanday na sila sa Alcuba. Majung buntag na tang tanan guys. Diyan na panday na sila sa Alcuba. Sugdan na nila rong adlaw. Oh. Yan na sila. Ano sila mag-una sa kwarto? Kasi magtiwas ako gluto. Ito na. Harang gihatid ag lansang. Maghatid ko sa lansang. Magtiwas ako dito gluto guys. Para sa mga pamahaw. Sila sa Papagabriel naghakot sila og tubig para magamit nila sa finishing. Wala na. Puno ulit tayo guys. Ang mga sudlanan. Guys, mahot na rin Jo. Mahot na mahaw. Dali na Kim. Mahot na ka. Hindi na kabili na karon ha. Kaya mo na ka miss. Kuya. Kim. Hindi na ka ha. Klase ron ang mga kuyas. Loka adlaw. Lunes, Martes. Pati sila Kim. Kim mo pa sila klase. Kasi Kuya Kinkin na isang module, ha? Na isang module Kuya Kinkin na lang, mahaw guys. Naday may kuhaan ron guys. Kami Kuya Kinkin, si Kuya Kinkin ang iban. Kay rumo. Ako'y kauban mulakaw mo. Hindi. Nilang ikaw ha. Gamay. Nang ha. Kinapon. Kidnapper. O nang di dyan maglakaw ha. Sabot. Anod. Ada na. Hindi. Tumatak mo di ay. Alaw na ito eh. Tengok na dah. Betang tu tak sadar bobo. Guys. Nah sila. Ito sa aming merkado guys, mampalit po may concrete nail. Ito na may pa. Kinkin. Sa aming karejet guys, kami Kinkin. Pauban kong Kuya Kinkin. Mampalit po may concrete nail. Naka kilo. Sa mo dito po may kuha sa gipadani Ate Jo. Kaya mo ipalit. Oh, ginsay mo ipapalit day. Ito guys. Ay palitan ron. Palitan si Kim Kim na maglitson. Litson baboy. Tanaken. Ato sa mi guys, karejut. Dali na be. Tana. Helikopter. Ato mis ubay palit guys kay wa man ros Alicia. Lunis man ron. Ito tanawa, ralipaza nakakitag. Helikopter, tanaw guys ha. Helikopter na. Helikopter na. Dai, motor dai. Zipline. Motor na may skin-kin guys. Ikaw drive eh. Kita-kitsu tayo to guys. Nasa may hapitan na to si Buana. Lamat ka Jote. Ma. Dahil may skin-kin sa Cebuana guys. May kuha lang pa ni ate. Salamat ka Jote. Kinasaman ka pa doon Kim. Ato tag-ubay. Ato tag-ubay Kim. Kalay taog. Ang balik ko. Ngita may natuglit sunron. Ngita may litson. Nga ko ang guys. Litson baboy. Request na Kim Kim. Thank you te. Ingat ka nun ay diha. Kuha sa miski pada ni ate. Nakuha na naman te. Mugi pada. Salamat ka Jo te. Thank you so much. Ate Jo. Matubis ubay skin-kin te. Mapalit may uglitsyon. Ah, sarap. Okay. Okay. Ta. Lumig ubay. Lumig ubay skin-kin. Sakay namin guys. Malungo ubay.
Thank you. Salamat ya. Akin. Salamat. Salamat. Palit mo karni. Palit sa miyo na karni guys. Tiya. Karni nga baboy. Duhar ako ha. Ako na pila man na. Bintay lang karne dari kata 300. 7 plus 6. Nakapalit na mi karne. Te, ya. Karne o chicken. Muna na malit aron Lunes mo may tabo. Wah, kalau Domingo kayak kasin pa ba? Ah. Wa may namaligza di ay ron. Habi kog na mamaligza ron. Litson. Wa may namaligza tiglo nay litson. Wala na may palitan. Limpo. Nah, limpo. Lempo na lang. 25. Karena na may palitan. Kana na may hangi palit eh. Kung manday na rin nagpuang litson. $25 ag isa. Palitan sila. Palit po ko na rin guys. Ang kabuok. Nipalit na lamang ko ti og lempo og fried chicken kay umanday litson baboy karon abi man gad na og naroy litson baboy kay tabo man daris ubay sa umandi ay so mao na laman ihang gipalit ti. Sakay na mix series guys padong Alicia. Dana Miss Alicia abot na Miss Kinkin. Di na makuan bi. Sige, i-cover. Okay. Ikaw dada ni. Yan na. Hama sarang ihatid guys karing kuan karni kay arong di ma kuan dong balik rami. Na Miss bye guys, sama sang gihatid yung mga palit ng mga kuan sudaan. Salamat ka ajote. Nanganak ng kanding. Uy, nanganak ng amang kanding. Sa may anak, laki baji. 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 Uy, baji ag anak guys. At saka wa man may kuan. Guys, wa man di ay na maligjang litson ron kay Lunes man. Teway litson te. Kay Lunes man. Abi ko na mamaligja tos ubay kay tabo. Domingo ra day kuno. Di ni palit mi og kuan, lempo. Dati, morong punis ja og litson. No. Lempo na naman na magipalit. Dati. Dadapoy chicken diag. Yehey. Lempo na laman ti di ah. Thank you. Mubalik pa mi kay nami kuanan. Palit sa kong snack nila. Matalawa. Magisid naman ha. Talawa. Oh, karon harap ng kuan na to. Dati ka magipalit nga kuan karni. Palit may usudan. Karni baboy. Ay, nanganak na guys. Agamang kandi. Ngi. Uy, congratulations. Nanay isang nati. Nanganak na isa. Bayar tong kuan. Palit sa may pan guys. Dara Miss Kinkin. Balik na Miss Mercado. Ano guys. Palit ko og snack nila. Di nakainit. Ano guys. Palit na Miss Kinkin og pan. Guys, may og milk. Milo pod. Milo gani. Ito ibatang. Gatas og Milo. Si Kim kayo ano pa ba na? Mahadlo ko isa kay motor. Sabi ah. Ya pila rin yan. Gatas, Milo og biscuit. Lipod. Pahit ni guys, asin, mantika. Sabon. Miss bye guys. Na maghatid sa ako na rin concrete nail. Kailan na rin gamitin. Abot na Miss Kuya Kinkin. Hindi nag-isang anak. Barag man day dazon. Liwat ti sa color. Brown na. Pirig-pirig palaman. Uy. Di ana. Wow. Hala, mana guys. Nice na. Wow.
Hindot na. Ano naman di ay. Diyan natin, natauran agad jadi Wow, nice nakaadyo ag isa ka kwarto. Mo ni ag nauna nilag taod dari sa amang kwarto. Salamat kadyo nin tanan te diyan na arang nagad ka nice kaadyo. Salamat kadyo Lord. Salamat kadyo nin tanan te. Labi kadyo. Lipay kadyo ko kaadyo dari pud. Daris ka ng pikas, kita ora na pud nila. Isugda na nila. So mataura na pud na nila karon og Arcuba. Kuha sa kog tubig. To ana, okay na. Taod nag-saka, kuan guys, nataora nag-saka kwarto. Nanay Arcuba. Nice, no? Hey guys, laki niya. Ala, na itlog. Lagi sa puso, doa pa makuan. Baguhay pa man sa anak, ganiha pa man. Nanina to, sakita to nanina. Mo dahil nagsigi si Zagsaba, kay gisakita na dahil siya guys. Ganiha, naman ni sa baa, kaning jang mama. Nagbati na dahil to si Ja. Mimi! Katasan na Kim Kim. Sama na, bis? Chicken. Agi sa hanggang request nga litson, guys. Kay pag ato na masubay, wa mga jay litson. Wa may naglitson, kaya maglitson kuno dito, adlawng Domingo ra. Pas alis siya, Domingo ra. Dito pas ubay, Domingo. Abi pa na magani halagi og na maglitson dito sa ubay, kay tabo man ron, Lunis. Wa man di ay. Domingo naman dahil ko na po dito maglitson. Natus at mang sa simbahan. So, man mi kakuha glitson, guys. Karin na laman. Liempo. Manggipalit. Ya, Kim? Morang pa na sa glitson, Kim? Wow! Liempo na laman. Manggikuan. May litson. May litson. Sunod na laman. Lipay nagamang bazing gamay. Cute. Thank you so much sa Tejo. Salamat ka Adjo sa imong gihatag te para papalitan ng skim kim og litson ni ate. Mga suga. O may litson kanang na lang gipalit te Liempo. Dali palit pug kog karing kuan. Kanang naay chicken. Nagka nga chicken ate. Limbo. Liempo na mura lang sa litson ug panit. Piyat ang tilawan ko no. Tilawan ko no ko guys. Kalau mana? Crispy. Crispy girl. Crispy panit. Crispy ka Japanese ma? Anit ba? Ngayon. Nga pa, pangalan mo. Okay. Sunse. Ano? Patay ka na tayo. Wow. Nasasawan. Naan. Just gravy dahil. Salamat ka, Jote. God bless. So, gamping kanunay. Amping mo kanunay nas Ohio, USA. We love you all. Thank you. Yummy! Salamat te. Salamat te. Laki. Nagkaga mo suwa. Salamat. Ang na na. Nga. Namalit na dahil mite og mga grocery. Tulad to, tay gatas, Milo, og itlog. Ano palit na mi. Diyan na to, maratong ako nante. Nagkamanong magpangaan. Tanay mga biskwit. Kanang waka ban si Kim Kim pagpamalit na mo. Kay mahadlak magwadadun ba. Magsakay na sila do ka bata. Kamerang do skin-kin. So, kita ras Kim Kim ron. Nag-abri na mas kahit to. Ako ipalit na to, day. Lipay ka, day. Thank you so much sa Tejo amping kanunay na nas Ohio, USA. We love you all. Amping mo kanunay di hati. Kaya nagamong badjing gamatoy. Mati day. Agi jang request litson. Kaso pangadto lagi na wa may litson kay Lunes naman. Domingo ra man day ay nay litson. Every Sunday ra may nay litson, guys. Nga baboy. So may litson kanina naman naman ang pud si Liempo. Crispy mapagizahang panit, guys. Dami day no. Kuan Kim. Dadaghan nag rice. Dami. Ningid zaman. Gilamian o guys luman. Dami. Dami be. Asluman. Ang sawsawan man na. Ngay daghan Nga na pod meron. Kay pangkatasan namin nagtan-aw dari sa. Mahukan ako. Yoto ta guys. Kung managkaas ko yakin kinong si Kim Kim. So nag-ice cream na diya. Hindi pa yung mga chikiting silang ice cream. Wow. Nandiyan pa ko ng Diyos na. Yoto na mi guys. Yoto ta din yung tanan. Aral lami as amang suga diya. Salamat ka Jote. Thank you. Salamat ka Jote. Wow, dali nga rin. Ha? Wow, lami uy. Dapo. Iupin. Kumakag-open. Wow, nag-ice cream ni Kim Kim guys. Open na. Wow.
Di pa yaga mang bajing gamay. Ha. Ang lipad dyan dyan na ice cream. Uy. Ah. Yehe. Wow. Lamiya. Uy. Cream ni Kim Kim. Uy. Dahil na lang. Nagkaon. Kapaman ato ice cream. Mami, meron ka ng... Kapag ka diyan. Ano ka dito? Amin. 1050. Magkausap ko guys. Kay maghalo na po sa papagabril. Minto. Kausap ka na sa amang drum. Ilang kinaos niya ang buntag. Alright. So, narap magkaos guys niya. May mga pinundo nila. Alright. Guys, itong guys, tagbong pagabril ka ng tubig. Maligid lagi na ah. Hoy! Hoy, maligid ka, maligid. Hoy, maligid. Tut. Sunod na mong birthday Kuya Gael. Ikaw 15. Kuya Gael 13. Mimi! Kamang cute nga ngi. Nanganak na yung taon. Na may bata nga kanding guys ah. Dara, bibi mimi. Bibi mimi ang isang ikog ah. Bibi mimi. Laki na itlog di ah. Kaya guys, duha na among laki. Tung dake. Dikari bagong inanak. Mimi, agamang angkan. Agamang angkan. Guys, sama na may paniod to. So, dana. Muna ka mong mga pinalit ganihang kinkin dito. Ubay. Dati. Thank you so much, Kajo. Tejo. Tingnan mas kinkin. Pero while it's soon. Dana, muna ka mong pinalit ganina te. Nga karni. Yeah. 2 ka kilo ni nga karning baka. Yeah. Karning nga baboy. 2 pa ni ka kilo si Ja. May magipalit. Dito minipalit ka bubinta ag presyo. Dia po din palit pun yung chicken. Yan nate. Daghan ka doon salamat eh. Dahil may mga sundaan na may isud sa freezer. Thank you so much. Anja, pag uli na magana sa Alicia, namalit ko may og grocery. Nipalit may og itlog, isa ka tray. Dati. Thank you so much Kajote. Isa ka tray nga egg. Og dia po daras karton. Kaya sa ato sa ningatan awon daras karton de. Kaya pada pliring at mga karni. Salamat Kajote. Isus, ipay. Padaag day. Wap. Tang lilian guys sa mga sudan eh. Tang guntingan. Di pa yung Kim ron. Whoop. Sama ni Kim. Ayan na. Yay. Ayan na. Palit mi guys og mga makaon. Kim. Mga kuyas. Wala dada, kita magdakagatas mo. Oh, biscuits. Koji bar. Favorite sa mga kabataan. Ni Kim. Milk. Oh. May milk nga, dako nga milk. na kumbi. Pang baon sa eskwelahan. Mga biskwit. Thank you so much, te. Milo. Tapad sa lahat. Butang ato, be. Palit ko ni milk nga gagmay. May milk, nagagmay. Ipalit po may kamang shampoo. Ipalit po may og sabon. Mas mga labhunon. Sabon, powder o bar. Okay. Hindi awa ang mamahan. Uy, ganahan ni mo. Uy, kaniday ganahan Kim guys. Ipalit po may ngani. Corn beef. Ipalit may corn beef. Anong kabuk. Zakaripod. Sardinas. Anong po ni kabuok guys. Anong po nakabuk sardinas. Grabe. Ipayag ang mga badzing gamatoy. Sunrocks. Manay hang gamitan nun sa ilang uniform sa mga kuyas. May mga puti. Hindi Kapoy. Kare. Lakimi. O kanton. Kung iapila nung lakimi kanton. Tulo-tulo. may mga blue.
Ay, hala, tagap eh. The sugar, palit mig sugar. Sugar. So, kakilong asukal. Tinag 1/4. Ate. The asin. Importante the asin. Tin. Ana. Ako'y kuha. The conditioner sa atong buhok. Karon di makagkag. Daghan ka dun salamat, Ate Jo, sa imong gi-share nga blessings. Lipay ka dun mitanan. Labi na ang mga chikiting. Yan na. Lipay na kim-kim ka adyo. Ang lipad ang kim-kim. Kaya na sa pang baon. Ang baon nga biskwit. Ya. Anong ka na ribe? Magic. Saan yung Magic Junior? Ang baon sa school. Mayroong tulo. Salamat ka, Jo. Ate Jo. Thank you so much. God bless. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you. Amping mo, Ate Christine, Ate Venus, Ate Pachi, Ate Annie. We love you all. Thank you, te. We love you. Salamat ka, Jo, te. Thank you. Daghan ka, Jo. Daghan ka, Jong grasya ring abot. Thank you so much. God bless. Og more blessings pa nga mobalik diha ni Jo, te. Nanay palaman. Wow, nay palaman. Hilabi na ang madjong panglawas te, mo gazay kanunay nahagiampo sa tang Ginoo nga hatagan ta kanunay madjong panglawas aron maka panikay-sikay tas atang kada adlaw mga buhaton. More blessings pa nga mobalik ninyo te. We love you all. Amping mo kanunay.